Naging kwan ba ka sa unom na nato katuig nga relasyon. Okay na ba ka sa ko? Mas gato ang tinubura gihilay Okay ra kaayo, okay kaayo. Pero sahi ba? Mag-wonder magbuko. Ano mo? Kalangitan. Ako ilaan. Sahi dili ka support sa kuha ba? Murag mo kong ginapugan. O pakuyogon pud ka, di ko ka makuyog. Sahi mo na problema na ko. Gabi gani dugay kay ko nakatulog ba. Ano mo po? Saan ako ko sa mga pagkakunan mo? Abot lagi ani atong relasyon nga. Variable man kayo. Sahay, natingala na lang gud akong mga ginikanan sa ko, akong kabalo lang ta ba. Bangon ko mga alas 12 sa gabi, mo inom kog tubig, abot sa sala. Tanaw kog TV. Ano mo? Ano mo? Isa mo ka? Dagan kita ginaw na? Sahay mo chat ko, naka-online ka pero like 30 minutes pa before mo reply. Busy mo ko na kung hindi na trabaho ba? Kasabot man kung Hindi ko makadali-dali reply sa iyo, ha? kasabot man kung nag-module ka, pareha man kung nag-module ko. Pero dili na yung katuwa ng taglugay po kayo mo reply. Hinahanglan siguro mag-istorya taani para mas maklaro yun kung unsa yun. Para kuan ba lain kay ning relasyon di ba murag Hindi anto. na po, mag-story sa tawahin anak. Kaya para magkasinabtanay ta, unsa ba dili ko anak to. Si dili na to masabtan. Ganun. Ay balan mo na to kung say kuan ako nga kanang dili ko gusto. Napay kuan mo kanang dili ka gusto, di ba? Mao gani no kanang isulti nimo sa kuha kung unsay imong hinanakit sa kuha, unsay imong diganahan. Para ako nang ma-adjustan. Isa ko gusto na ko inana kay para sa tuwa kanang maka-adjust gud ta kanang pareha ta ba nga. Adjust ta sa tuwa para dili ta magsigi ka ng yung kuan ba kanang magsapot-sapot, magluod-luod, kunuhay nga inana kay lihay mo ta kay dili ta kay balo ba kung unsa ang dili na mo ganahan, unsa dili ni mo ganahan, di ba? Lain po kayo, dili ta magkasinabtanay so mo jud nang dili ta magkuan jud ani atong anjud. So mao nang kuan mag-set tag adlaw nga kuan kay hapit na kong sweldo ba. Gusto na ko magbalay ba para maka kuan na bitaw ta sa ato ang kuan. Gusto na ko kaminyoon na kay wala na ko'y laing makita pang babae man ko. Dili na ko ba mahalok na yung kung mawala pa ka sa kuha. Lugay na mangukugaw na unaan na nga. Mao lagi. Sige pa ba kuha natin mong ex. Mao nang nakadesisyon ko nga magbinyo na yun da. Saman mo sugot ka ana. Samukap na ko yang boy. Asa na nandiyan maabot na yang story ang mga una-una bagi. Gapoy na dito paminawan na niya. Sakit kay salungan sig balik-balik. Kaya ako di mag TikTok ko kunuhay. Eh. Ready na kayo ni. Saan ba? Lainan, uy! Ba't naman tayo kay huwag magunit sa cellphone, dili na kayo tarong. Kinsa man nagkahilo dito? So sayaw ba? Pamilyar mo kay naong ay hanan ba? Masagi ko ni nakita. Kapis mo sayaw. Ma'am, pwede ba mo tana ma'am? Nakita ka tong bali ma'am, naagi na babae ma'am. Wala na ba? Wala na. Pwede mo. Kuan? Kinsa man? Pwede pagigunit. Kasi kunitan. Cellphone. Ay, cellphone abi na ko. Sige, Kaya wag ko ba ka na. O, saan ka ba, Lain ma'am? mo kayo. o sa ka. TikTok ko ba akong gibutang dira nya. Tapos Lain man kayo eh, dili kay ko kay TI ba. kurog man gid siya ma'am, kurog. Basta. Kani pili gunitan ng taro. Gunitan ma'am para di gid mo kurog. Ano TikTok na bita diri ma'am? Dili ako kana lang dira. Ah, kini ma'am, kini.
Ah, sige. Sinayad po. Ah, sinayad. Sige. So, uy. Sige, sige mama. Okay na? Okay na yan? Parang mga pasta. Sige. Sige ka na. Okay na diri, okay na diri ha? Okay, kuha kayo ma'am. Sure ka? Oh, sure kayo. Parang ba? Basta parehangin mo nga gwapa, sure na kayo. Sus! Ilay, Okay, ilay, 1, ilay. 2. Sige. Bukan yung maglawas Sa lang ka, uy, tanawa. Wala na dayon. Sa lang ka, uy. Usap ma'am, usap. Usap. Sige, Kapoy naman ako, ganyan ako. Sige, balik-balik, ana ba? 1, 2, 3, go! Giwot pa dito, ma'am. Uy, tanawa mo. Nasa man ka? Uy, dili ako kauman. Sige, sige. Mama, raw. Ay, mas nindot ma'am. Huwag na kay kauban ma'am. Join ko ma'am. Sige, sige. Huwag may mugunit. Brad, Ay, Brad! alag ka diri Brad. Pwede pa gunit, Brad? Asa lang gunitan? TikTok sa ba? Sige, Pwede sige, ba pa. makaila ba? Nga babae ba? Ay, mag-tiktok ni sila. Okay na lang po ninyo. 1, 2, 3, go. Ay, Brad, tarong nga. Brad man, Brad, oy. Diri daw, dapit ta banda, Brad. Kana. Ay, butangig timer, Brad. Sige. Gusto ko tigog may tayo. 1, 2, 3, sige na. Ano ka, oy? Di lagi mahuman lagi. Ano na? Pwede kumapil ninyo Brad? Huwag masuya ko sa inyo ba? Huwag din mo naya. Kinahapad ko aning nga sounds ba? Sige, ali, Brad. Gusto ka mapin? Huwag may mugunit ko sa cell. Ay, dara. Uy, bye. Taga dire ka, bye. Oh, ano man? Ang pagunit sa cellphone, bye, be. Ha? Pagunit sa cellphone, nag-TikTok, Malikot na, magunit. ba? Ali, Brad. Alihong ko, bye. Butangin lang timer, bye, ha? Gingas to nga, ma'am. Gingas to nga, ma'am. Diri ako? Anak ano? Okay ra kayo? Ba, Brad, kuha aming tulo, Brad. Tara. Ano? Layo-layo gamay, Brad. Dire sa kilid, Brad. Ana. Kana. Okay na ni? Brad. Ikuan, Brad. Kay, kana. Ayaw, Brad. Dili na makita ng isa, Brad. Dire, Dito irog, dito ikuan, kamay, Brad. dito irog, dito. Tuyok, Brad, ba? Kana. Ha? O, salamat, Brad, ha? Okay. Gina? 1, 1, 2, 3, Oy! Brad. Brad. Wala mo kitag babae diri, Brad. babae Bayana, saan ang bayana, Brad? Ang kuya ba? Wala ba? Wala mo kitag babae diri, Brad, nga nakayelo. Wala, kabantay, Brad. Isang bayana na, Brad. Ano ba? Nakay-picture niya. Tara, picture, Brad. Dili ba na imong cellphone, Ay. Brad? Wala yun, Brad. Wala ko kadala. Kasi isuot niya, Brad. Nakapantalon, gisi ang pantalon niya, Kasi ang nakayelo. pantalon nakayelo. Uy, nami kauban, Brad. Babae, Brad. Sayo na mo ga TikTok ba? Kini masik mo ni. Anawa daw.